Inita, uy. Penjugi akong tiyan, oh. Asa man pwede mangaon? Ay, bis. Kot wa pa jud sa maning manggahan ni wa pagikuan, oh. Wa jud bunga gyud ba? Ay, tama. Birthday man isa akong papa sa iyang pa. Pas akong amigo. Tama ba to? Ay, basta kay Kaon. Tawagan din ako ulit eh. Eh, tutot man. Wa siguro nilod ang smart ba? Ay, wa man signal. Bukid man din di ay mong lugar di ay. Uy! Bay ka na, bay! Layo ko din, di ka dungo. Siya man dyan niyo, di ko madunggan ani ba? Tatagtay, isa ka niyang dala. Tingala ko walay load ang smart kay adalong na kaon na dahil ni. Ya, Beligya. Uy, kita man akong amigo. Ang gunit-gunit sa tiyan, mugag buang. Kabulog ko ni ba, nanay kaon sa mga. Ikaw atikon kung ikaw. Ayaw siya rais mo, buang. Atik tinig, baligya niyang dala ba? Misag cake, binagod para sa iyong papa, kay birthday sa iyong papa. Dalo ni mga pamilya, siguro dahil ni siya. Sige na, atikon din ako ni. Boy! Oy, balik ka, boy! Oy! Lagi ka mong buang. Tutukarin lang tani. Sa'yo, mandala. Ay, kani? Ay, ayo kay naka kani. Tagi kami, cake man na cake. Ay, kini. Wala ka baluan eh. Kaya ako kay nakabalo. Kay dili ka pabalon. Sabut ka, baligya mo ni baligya. Pandisal mo ni pandisal. Dili mo ni cake. Cake. Nade, pandisal nga kuan nga square. Dili pa ni bugo. Bali man to. Ana mo ni isa-isa mo na di ka. Ganana ba ganana. Oh. Bako man ang design. Ako may nag-design sa mong pandisal. Pero birthday man na siyang papa karon. Ay wala, fake news to, fake news. Pablo ka social media, dagan na kay mga atik. Fake news to, fake news. Dili birthday. Sunod ugma pa, sunod ugma sa ugma, sa ugmaon, wala kay kagmaon. Dili na bugay, dili magdalua bugay. Ay dili man sigong dalo na baligya lagi ni baligya. Ay dito sa mong silingan ba inay kon. Sayo nya. Di makita gi kag mga aso-aso. Ano na to? Adto din dito. Aso. Ikabalo jud ko gigutom naman jud ka sige gunit-gunit si mong tiyan. Gutom jud. Gutom? Basta na aso-aso dira, dira dapit. Dra dapit, dra. Oh, di ka dapit. Sige. Amalaka ko dira nya. Basta na aso-aso. Ayaw lang. Ano naman? Daluab ko pamilya ay bro. Wala mo signal ko ang kuan. Ang smart ba wala signal. Putol mo gud akong load. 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 Signal may wala. Ay, tama din no. Basta malaka lang ano mga on na dali na. Sige. Baligya. Cake good na good. Dalo. Dalog pamilya la ko so. Sige, magyaw yung buwang. Bantay, tumato ko sa musilingan na. Set. Dito ka pakaunon. Okay, sa musilingan ba? A few hours later. La! Wala dyan siguro ni ba kay gaso-aso. Kaya guro na ko be. Muna gini ba kay gaso-aso nagabagabaga ng aso. Napag down saging sa kilid, patay litson yun di ba? Tuon be. Oh no! Kaya yun ni Ron. Taysa. Habi na ko, litson. Dahalo, braman di ay. What's up mga ka-bikers? Shout out tayo sa atong sponsor na si BB Jane Ringadilla o si Galam Nirak o kay Jane Bolotano. O shout out po day guys kaniyo. Sa atong bahay Sa sa lugar. Tron. Ay Caltex Kapitbahay sa gasoline station sa mga pamboy na Pamboy. Og shout out pa dahil guys sa Midsayap Turbines. Shout out sa inyo dra no. Please follow their Their FB page guys. and YouTube channel. Oh, Ay, kanaan guys. ang importante dira i-subscribe na ang among YouTube channel. Oh, shout out po dahil guys sa response.
shoutout po tayo guys sa ato ang mga followers, Or kamo, mga subscribers. kung Kamo sa na. like, ikaw to. Salamat i-share among video.